Handumana na. Maminaw na ta. Handumanan sa kaawi. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Liam. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Anywhere for You. Just one kiss from you. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Liam. Ma, moto na ko. Nak, sweldo man ron nimo, di ba? O ma. Ayaw kalimot na ka. O ma. Ay kabala ka. Mangumpra ko daan o mamalit ko daan sa imong mga tambal. Salamat kaayo, nak. O saan niya ka burger with fries, sir? Okay, ma'am. What else, ma'am? Ikaw. Ha? I mean, ikaw. Nikaon na ka? Basig sige lang kag trabaho pero wakay kaon-kaon. Okay na ko, ma'am. May lain ba kang order, ma'am? Wa na, sir. Kanara. Okay, ma'am. Mangayon lang ko sa mong name, ma'am, please. Love. Tawagan lang kog love. Okay, ma'am, love. Tagol na niya ka. Guwapa lagi to ba, no? Hay na to. Katubang ni order ganina. Kailang naglingkod dapit sultan? Oh, guwapa kayo. Ready na nining burger ug fries ba? Yahan na. Love? Love. Yes? Here's your order, ma'am. Thanks, love. Uy. Ma, wala ko'y kuwang ha. Kompleto na kas imong tambal. O, nakakumpra na sa ko sa tanan imong kinahanglan. Salamat kaayo, nak. Ay, salamat sa imong pagkamapinanggaon, ha? Sa imong ka-responsable. Swerte, kaayo ang imong maasawa, nak. Mama, eh. Pero dili gihapon ko musugot, ha? Nga mag-uyab-uyab ka. Gusto na ko nga muasinso una kas imong kinabuhi una ka musod og relasyon. Kay dili ko gusto nga mobiya ko aning baya nga magulanon og mabalaka ko nimo. Ma, ay pasultian na mo. Muasinso og maminyo ko nga naapa ka. Okay? Hi, ma'am. Good afternoon. Good afternoon. Maugyapon ako, sir. Sorry, ma'am. Sa ganito pirmi na mong order, Burger with fries. Oo, de. Ayaw ra ko kalimti ang akong usual nga order nimo. Timanira ko ni akong naong. Tutoki ko. Ma'am. Syaro go pagyapon ka makamemorize akong naong. Tutok ni Ma'am Love ba? Sige naman hinugbalik palik ang yung naw sa kong nauna. Guwapa siya kasi. Oh, grabe ka smiling. Pisakin sa tawana. May love ka niya. Ngano na kaingon magkana ba? Na-inlove na ka niya? Ha?
Sigurado ka? Oo lagi. O bay. Sus, wa ka makakita niya. Nindot kay kutis. Klaro kayong kurtahan na. Taas kayo na si Love, bay. Di na lang ko mangandoy sama niya. Bay Liam. Miingaw mo kayo. Wa kayo customer na. Wasa ko makabantay ni Ma'am Love. Pila ka adlaw na nga, wa siya man eh. Asa di ka siya, no? Di na pa kasi mo balik din eh. Nak, may ni anhi sa bahay ganina, anak sa kong amiga. Basin ko makalugar ka og assist nila sa catering karong Sabado. Oo, sige ma. Day off na ako. Ay, sige. Tawagan ako ha. Ingon ako nga pwede ka. Sige ma. Layo-layo ni servisa naman eh. Probinsya naman din eh. Na. Madugay ko uli ani unya. Dako ani nga party. Klaro kayo nga mga kwartahan, mga bisita. Hindot ko lang mga porma. Tunamis probinsya. Dato lang sa ganun. Pogson man yung ko ninyo! Dili lang yung ganahan! Si Love, mana? Dili ha, matulog. Buhay ko kung dili mo gusto mag-wild ko din eh! Ay, lagi pagtuman si mong gusto. Isag pa si Love. Sir. Excuse me. Excuse me, sir. Oh, Ikaw, sige kayo ni mo. salamat kiniabot ka! Uy, kinsa rin? Kinsa rin, ha? Ako siyang uyab, Dad. Unsa? Babe, tana! Mulayas na ko ng baya! Unsa? Tana! Nganong gidam ko rin mo Sorry ha. Namong na lang ginoon ka. Nabiyaan na hinuon ako ang trabaho na. Dali na, ma'am. Mamalik na ka dito eh. Dili na ako mabalik dito. Unsa? Please, Dad, ako bisag asa ka. Mauban ko nimo. Unsa? Lamian ni mo muluto, eh. Sortiha kasi mo uyab sa? Wapa ko iyama mo eh. Mao ba? Nagtuo ko nga may uyab ka kay dili makamutubay na ko every time nga maadto ko si mong trabahoan. Kinagtrabaho mo ko. O, isa pa. Naibaw ko nga. Nga nagbinawang ra ko? Oh, Wa ko magbinawang, sir. Uy, hala. Time pa. Karon pa ko nakarealize ba? unsa man? Niuban ko nimo bisag wa ko makaila nimo. Bisag imong pangan man lang. Bitaw. Liam. Liam. Gusto kong mahibaw ka nga wa ko magbinuang Liam. Ikaw mo'y hinungdan nga nung ato ko perming mukaon. Kay, sa tinuod lang, gusto ko makakita nimo. Sa tinuola sa, ma'am. Sukad ba nga, muna ka mo atos nindahan. Nagpangita ba ko nimo? Tinuod? Oh. Ug ako magdahom nga sa kalayo sa probinsya. Giabot pa kita. Siguro. Siguro no kita gid ang para sa sagusan, no? Sa unsa man? Kita na? Ha? Nahibaw kong buutan og tarong kaliyam. Mao nga ako nagimanguyab nimo. Uy. Please, sugtan ako. Sige. I love you. I love you too. Sukad nga niabot si Love sa kong kinabuhi. Napamatud-an ako ang panultihon nga ginaingon. Nga kung para gid mo sa usag-usa, abuton gid mo.
Bisag para nako murag taos ra kay siya o lisod makabot. Pero wag gid imposible kung kasing-kasing na ang magbuot. Dinhin lang kutob. Daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.